Dali, dali diri, sir. Ha? Unsa babasura? Unsa man gihimo din ninyo karon, sir? Murag gibasura man ninyo ang pulong sa Dios. Ha? Ha? Sa matag usa karon kanang dili ko mo kuan sina kanang ako karon kay kitang tanan dre nakaila nga dunay Ginoo. Ni alam mi karon. Giunsa man nimo pagkabalo, sir, nga nakaila ka Ginoo? Ah, kani wala mi dire aron lamang sa pag Sir, sir, sir. Tubagalan ko, sir. Giunsa man nimo pagkabalo nga kaila ka Ginoo? Anda mangutana katong mga sumusunod ni Di, ako'y mangutana nimo kay siyempre nagwali-wali gud mo, di ba? So ang pangutana, giunsa nimo pagkabalo nga nakaila ka Ginoo? Sir, unsa na sila nga pundok, sir? Ha? Paminaw. Unsa nga pundok? Dili ko ni Kay para madunggan ka ba? Madunggan ka. Wait lang. Ang kani mo kuno. Ah. Ah, naadto mi dire karon dili lamang sa pag sama ni ani kanang maglalis sa pulong sa Ginoo. Yan mi karon kay kitang tanan fisher of man eh. Wala man ta naglalis. Wala naguna wala na kang maglalis ta. Ay, binuang man na, oy, imo haming. Di ba usa sa napulo ka sugo nga "Thou shalt not bear false witness against thy neighbor," di ba? Kung imo mo butang-butangan nga makaglalis mi nimo, ay dili pwede na. Ah, ani Sa imo man gibutang-butangan ba, impierno ka na. Wait lang. Niami karon aron lang sa pag Ang inyong gitudlo din. Magpaila sa paghinulsol kanang ipahibalos tanan sama sa kinabo sa nitabo sa panahon ni Noe. Unsa man po imong otoridad nga magwali ka mahitungod ana? Sir, unsay kon, sir, kanang papasabtan? Sir, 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 ay, birahon. Sir, di, ay. Huna-hunaan nagsakto ba kanang gibuhat ninyo? Maay kay mo tawag soy shalom, dili man na shalom, kagubot ang inyong gibuhat dinhi. Nga naman kay na ay pagtuo ang mga tao nga naa dinhi, pagkaman ani-ani mo magwali-wali mong pagtuo nga dili pagtuo ni mga tawhana na dire. Ayan. Delikado. So mo lagi na mo na lisod kana bitong kwanta, kana bitong kanang maayo lang ta magwali adto mga taong inosente. Daghan kay Katoliko namiya sa pagtuong Katoliko tungod anang maong mga tawhana. Daghan na kaayo yung mga batanon nga di na mo respeto sa ilang mga ginikanan tungod anang maong mga tawhana. Luoy. Mo na di ta pailad.